Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non inimposamos a liquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinagyapo niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon may higala nga Biyernes o ga pizza size na mga higala nining buwan karon sa Pebrero tuig 2026. Straight to the point. Mauwanon, madag-umon, labihan mahigala ka kilom-kilom ang kalangitan. Uban mahigala ining bagyong Basyang nga niya karon mga higala sa atong area. Straight to the point. Mag-amping o mag-ampo tang tanan. Straight to the point. Ilikay tas mga kadaot mahigala ining maong bagyo. Straight to the point. Tropical storm mahigala nga si Basyang ni landfall na kagabi sa may Bayaba, Surigao del Sur. Samtang karong panahon na ang bagyo na anas Agusan del Norte. Dayon mutadlas na kini paingon sa Central Visayas ug Bohol, southern portion sa Cebu ug sa Negros Oriental. Straight to the point. Katanig pagtagad lubutaga mga higala sa atong pagmanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Gawa sa mga lungsod sa Southern Cebu nga unang gipaubos sa signal number 2, karong buntag nadugang na niini ang Metro Cebu area sa Cebu City, Talisay, Mandawi, Lapu-Lapu, Consolacion og ingon man ang liluan nga signal number 2. Straight to the point. Samtang ang ubang bahin sa Sugbo ubos gihapon sa signal number 1. Straight to the point. Sa laing balita mahigala ato ni tagag pagtagad no og hinaut unta nga naka katong duol sa mga kasapaan. Ako na mga higalang gibalik-balik katong duol sa mga kasapaan labi na diri sa may Mananga River, Kutkut River, kining Butuanon River og katong daplin sa mga sapa og ginaot mo unta mahigala nakabakwit na mundaan, nakatimbakwas na mundaan din ha no, walang gyud kumpiyansa unya monitoring lang gyud no. Gumikan mahigala kay wa ta masayod niining mao nga bagyo mga sukit tig paminaw. Hinoon ang hangin-hangin niya, dili kayo kusog apan nabalaka maguta mga higala. Matag panahon nga dunay ingon niini ang atong gikabalakan usab ang uwan nga dala sa bagyo. Straight to the point. Katanig pagtagad lubutaga sa atong pagbanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing balita, Mayor sa Albuera Leyte nga si Kerwin Espinosa. Ato tagag pagtagad kay matod pa ni surrender sa NBI o ganiya karon sa Sugbo. Straight to the Human point. kini lotsan og warrant of arrest sa kasong murder. Straight to the point. Apil ang laing pipila ka individual. Gibilanggo sila karon sa Cebu City Jail Male Dormitory. Straight to the point. Katanig pagtagad sa mga kagalaan kini pagsurrender ni Kerwin Espinosa. Ining laing kaso mga higala nga iyang giatubang. Straight to the Samtang point. sa pikas bahin mga carbon vendors nanawagan og review sa joint venture agreement sa syudad sa Sugbo ug Mega Wide Cebu atol sa ilang protesta kagahapong adlaw. Straight to the point. Nagata sa pagtagad mga kagalaan nining atong pagbanuban karon sa atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang konsiho sa Dakbayan sa Sugbo ni question sa kapin sa 60 milyones ka pesos nga emergency garbage disposal contract tali sa Asian Energy Systems Corporation operator ang landfill mga higala diri sa Pulog Consolacion. Straight to the point. Ato sa pagtagad lubutaga mga kagalaan sa atong pagbanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kini pa point. basura-basura lang ni mahigala pero minilyon ang kantidad ani. Mo nagiingon kwarta sa basura. Straight to the Mabitan point. ng bilyonaryo mahigala nga si Enrique Razon. Bilyonaryo na nandaan ha, hasta negosyo sa basura gisudlan pa. Straight to the point. Kumikan sa dako nining maong business mga sukit ning paminaw. Labi na kimong gikakontrata ang mga dato nga mga LGUs. Straight to the point. Katanig pagtagad sa karon nga butaga sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to Sa the point. kauluhan, Senado makabato na unya og labing unang babaeng Senate President human kini na uyunan sa mayorya nga si Senador Loren Legarda mao ay gustong ihulip sa mayorya ni Senate President Vicente Soto III. Straight to the point. Kanta sa nagpagtagad ba kagalaan sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Og point. samtang sa laing bahin ng Sandigan Bayan ni Salikway sa hangyo ni kanhi Senador Ramon Bong Revilla Jr.
nga ibalhin siya sa PNP Custodial Center dito sa Camp Crame. Straight to the point. Ingon mahigalang Sindigan Bayan nga dili pwede. Murag naanad siguro sa buong Revilla day kay kaniadto siya pagkapriso dito man siya sa PNP Custodial Center. Niya karon ang iyang kabilanggo mahigala bida mura magtan-aw niya naipon gyud sa mga kahigalaan sa mga ordinaryo nga mga nabilanggo. Murag tan-aw niya medyo lisod-lisod mga sukit dig paminaw ha. Dili na ba in taon sa lida lang ni. Bitahan tatog na ipon kas mga binilanggo nga mga ordinaryong binilanggo o salida lang unta na sa kuan sine. Madara mo na ni hangyo sa buong Revilla nga adto sa PNP Custodial Facility mahigala apan wa kini gitugutan sa Sandigang Bayan. Straight to the point. Samtang sa laing bahin impeachment complaints batok ni Vice Presidente Sara Duterte wa pagyapon maduso ngadto sa buhatan ni Speaker Faustino Bujidi. Straight to the point. Mo na to pagtagad kay karong adlaw mahigala mao na magyud 1 year day. Sa impeachment nga gipasaka batok ni Vice President Sara Duterte mga sukit dig paminaw. Although giuna-una nagpasaka kaso mga higala sa Makabayan Block, o niya ang definition sa Supreme Court karon mga kahigalaan medyo mahaom rasad mahigala sa gihimo sa Makabayan Block. Ang atong gipaabot karon kanus ani mahigala i-endorse ngadto mga higala ni Speaker Bujidi o kanus ani i-refer ngadto mga kahigalaan sa House Committee on Justice. Straight to the point. Unsay treatment mahigala sa mga congressmen sa House Committee on Justice sa kaso nga impeachment batok ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Kay sa impeachment batok mahigala ni BBM, ila mga higalang gi-question, daily enough ang recital of facts nga maoy butang mahigala diha sa rules. Nga dunay recital of facts dili para nila ang ebidensya gyud. Dili pa time nga ugkaton ang mga ebidensya. Pero ang mga congressmen mahigala dili gyud kuno kinahanglan gyud. Tanaw na to mga kaigalan kini kang Sara unsaon nila pagtratar kini mga sukin tig paminaw. Straight to the point. Abot na niya sa House Committee on Justice. Straight to the Mamirma point. pa kaha ang mga congressmen na tumilabay mga higala nga tuig na mirma sila mga kaigalaan dunay dakong kwartang involved matod pa sa aligasyon. Og unya ila nang nahibaw-an atol sa eleksyon mahigala bida daghan ang nagkamamo. Gumikan kay na mirma mga higala sa maong impeachment complaints. Straight to the point. Kumusta ka karon? Ato ni tagag pagtagad mahigala ang unsay mahitabo niini nga impeachment ni VP Sara. Mapasar ka ni mga higala diri sa may House Committee on Justice. Mapasar ka sa plenaryo, makonbikto ka siya ngadto sa Senado. Straight to the point. Kini uguban pang mga iskutanan niyo mabati. Exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM.